Good evening mga kaigsuonan, amo mga viewers. Good evening sab sa ako ang partner diri si Brother Rodel. Good evening, Pud. Kita karon ining usa ka buluhaton alang sa Ginoo. Ang ginatawag nga Adventist Bible Study. So ginakalipay namo ang amo mga viewers karon. This is our first episode of this program, which could be done nightly from Monday to Friday. Karon July 1, it is a Charter Day of San Carlos City. And Happy Charter Day sa taga San Carlos. And sa atong mga viewers nga naa sa ubang lugar, may buntag, may gabi, may udto. So, if dili mo makawatch live, you can also watch this kay pre-recorded man siya later on. So, sa pagsugod sa ato nga programa, ato ang magampo sa kita para sa ato ang opening prayer. Dapito nato ang presensya sa Ginoo. Let us pray. Father God in heaven, we are so thankful, O Lord, for this opportunity of service to you and of man. Especially, Lord, in sharing the good news of salvation. Bless us today, especially our viewers. This is our first episode. May, O Lord, you will use this program so that others who do not know yet about the truth about you, about Jesus Christ, will come to know you and will establish a relationship with you. Thank you for blessing us, for using us. Thank you, O Lord, for your goodness and mercies. Thank you that you will always be with us. Bless this program and all the people behind this. Thank you, O Father, for hearing us. Forgive us our sins. In Jesus' name, amen. So, sa pagsugod, ato asang pamation ang usa ka pinasahi nga awit. Brother Rodel, mamati sa tao pinasahi nga awit. Sige. With hopes and dreams completely crumbled, my life was built on sinking sand, bound beneath the weight of sorrow, till I was touched by wounded hands of the Savior, gently took this shattered heart, and every broken piece was mended by two hands that held the scars. Darkness held the cross of suffering, where grace would answer sin's demand. My accounts completely settled. The price was paid by wounded hands of the Savior, gently took this shattered heart, and every broken piece was mended by two hands that held the scars.
the Savior gently to this shattered heart, and every broken piece was mended by the hands that held the scars. Salamat sa mao nga awit. So niining kagabion mag-start na ta sa ato ang pagtuon sa ato ang Bible. Okay? So ang first topic nato tonight nga makita diha sa ato ang screen is ang balaang kasulatan. Okay? Partner, ang balaang kasulatan importante gayud kaayo. Daghan kay mga tao karon sa kalibutan kabasa og mga libro. Unya, kani nga mga libro dili mo hatod nato sa kaayuhan usahay. So aton tukion karon partner, Brother Rodel, nganong importante ang pagtuon sa balaan nga kasulatan? Mao nganong importante magyud kaayo? Mao na ato ang tun-an karon. Ang unang pangutana, unsa may sayop sa mga katawhan karon? Makita nato ang tubag sa Mateo 22:29. Mga kaigsuonan, sola eskriptura, Biblia ato ang basihan sa pagkaplag sa kamatuoran. Kung wala ang Biblia, dili ta makabalo unsa ang kamatuoran. Okay? So ang unang pangutana sa akong giingon, unsay dakong sayop sa kalibutan karon? Mateo 22:29. 22:29 ang matod pa diri, apan kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon, nangasayop kamo kay wala kamo makasabot sa kasulatan o gahom sa Dios. 30 kay sa pagkabanhaw ni 29 ra partner. 29, sorry. Okay. So unsa di ay dako nga sayop sa kalibutan karon? Wala sila makahibalo partner may tungod sa kasulatan. Daghang mga tao magbasa mga libro ni Shakespeare, ni mga sinulat ni sa mga great people in the world, pero ang balaang kasulatan wala nila ginabasa. So mao na ang number 1 nga sayop. Now, unsay pahamatngon ang gihatag kanato may tungod sa kasulatan. So unsa man nga warning ang gihatag sa atoa or gipahinomdom sa atoa? Mabasa kana sa Juan 5:39. Unsa may pahamatngon or warning or pangagda alang kanato karon? Kay sayop man di ay nga wala masayd ang tao sa kasulatan. So unsa may warning? Juan 5:39. Okay, nag-ingon diri Juan 5:39. Kamo nagasusi sa mga kasulatan kay naghunahuna man kamo nga pinaagi niini makakaplab kamo sa kinabuhing dayon. Gani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Okay? Pagkanindot sa giingon diha ni Apostol Juan nga susihon day nato ang balaan nga kasulatan. Okay? Unya, unsang ubang ngalan ang pagtawag sa balaang kasulatan? So, unsa may mga uban pang terms nga gigamit, mahitungod na ning balaang kasulatan. Basahon nato sa Hebrehanon 4:12. Hebrehanon Kasulatan ng bagyod ang tawag niini. Unsa man? Hebrehanon 4:12. Sa may Okay. laing tawag pa ni aning pulong sa Dios. Ingon diri sa Hebrehanon 4:12, kay ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga dunay sulab, og mudulot ngadto sa gitagbuan kalag og espiritu sa mga lutahan og sa mga kauyukan og mulungtad sa mga hunahuna og katuyuan sa kasing-kasing. Okay, so aside nga gitawag kini balaang kasulatan, gitawag day usab kini pulong sa Dios nga may iniingon dito ganiha, mudulot sa kabukugan. Mo unsa pa to? Mo kuan sa luta-lutahan. Meaning to say,
ang pulong sa Dios, ang balaang kasulatan, motuhop di ay sa imong kalag, sa imong kasing-kasing, bisan pa sa imong kabukugan, kung imo kining usisaon. Ang pangutana, partner, kinsa may nagsulat ni ining balaang kasulatan, Mo nga na- pulong man ni sa Dios? Ano itong discovery? Okay. Sige. Basahon nato, partner, sa ikaduhang Pedro 1:21. Kinsa may nagsulat ani? Ikaduhang Pedro 1:21. 1:21. Okay. Ikaduhang Pedro 1:21. Di ara di ingon tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagis kabubuton sa tao. Hinunua minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Okay. So, kinsa day ang nagsulat ni ini, partner? Matod pa sa imong gibasa? Isa man ang Mga balaang tao. tao sa Dios. Dili mga taong palahubog, partner. Mao gyud. Dili mga taong kriminal. Dili mga taong basaguliro. Mo. Pero sa unang panahon, sa wala pa sila sa kay Ginoong Hesus, example, sila si Peter, si John, si James, mga gitawag man silang mga, kato si John and si James, at sons of thunder. Mga lain to sila mga batasan, apan sa diha nga nahimo silang apostoles ni Jesus Christ, na usab ilang kinabuhi. Unya, nakasulat sila ni ining balaan nga kasulatan. Meaning to say, sila, nahimo silang balaan, kay nakig-uban, nagkinabuhi sila, kauban ni Jesus Christ. Unsa pa gyud, partner? Isa pa. Sa 2 Timothy 3:16, ikaduhang Timoteo 3:16. So atong timan-an, mga viewers, nga ang pulong sa Dios mao ni ang balaang kasulatan gisulat sa mga balaang tao sa Dios. So dili sila mga unsa ordinaryong nga mga tao. Although before nakasala sila, pero sa dihang nahimo silang mga gintuton-an ni Jesus Christ, nahimo silang balaan. Okay? Okay. Ikaduhang Timoteo 3:16, partner. Okay, 3:16 sa tumbasahon. Matod padre. Walay pagbati sa paghigugma. Dili malukmay. Tigbutang-butang. Mapatuyanganon. Mao ba ni? Second Timothy. Ikaduhang Timoteo 3:16. Ay, sorry. 3:16. Diara. Ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagtudlo, alang sa pagpamalandong, alang sa panulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Okay? So, ganihan iunta, kinsay nagsulat ni ini, mga balaang tao sa Dios. Unya, sila gimanduan sa balaang espiritu sa Dios. So, mga makasasala ni sila sa una, pero sa diha nga nakig-uban sila ni Ginoong Hesus, nahimo silang balaan o gitagaan sila sa balaan nga espiritu. So, dili tiaw-tiaw, dili mato-mato ang balaang kasulatan, ang pulong sa Dios, kay sa pagsulat ni ini sa mga balaang tao, gidihugan sila sa balaan nga espiritu. Karon, partner, sa pangita sa kamatuoran, unsaon pagtuon ang kasulatan? Kung kita nangita man ta sa kamatuoran, unsaon man nato ni pagtuon? Atong Isaiah? susihon. Nasa Isaiah. Isaias 28:13. Okay. 28, Akong partner diri mo ni siya tigbasa, 28, Para- 13. at least division of labor, mga viewers. Okay. Okay? 28, 13. 13. Niingon diri, tungod niini ang pulong ni Jehova, alang kanila mao ang sugo, ibabaw sa sugo, ibabaw sa sugo, latid, ibabaw sa latid, ibabaw sa latid, dinhi madiyutay, didto madiyutay, alon sila mangadto og mga hayang og mga bali og hingbaluan og hingdakpan. Unsa may buti pasabot ana, partner? Sa pagtuon sa balaang kasulatan, madjutay diri, jutay didto. Meaning to say, sa pagtuon nato sa example sa usa ka topic, dili nato na makita ang tanan nga tubag sa maong topiko sa usa lang ka kapitulo
usa-usa ka libro sa Biblia, kundi may part diri abi sa usa ka libro, another part diri sa usa ka libro. Kay niingon dira latid babaw sa latid. May unsa man ang latid? Kung kana bitong balay magtukog tag balay, naa man ay latid, nay linya. So meaning to say, dunay outline. Then sugo babaw sa sugo. Meaning to say, ang kanang usa ka sugo diri mabasa nato sugo sa Dios, mabasa po nato sa lain nga part sa Biblia. Unya haron ingon dito, Pero lain-lain ang mga kuan, lain-lain ang mga kanabito mga nagsulat na ani. yes, No, lain-lain. mo nay katingalahan partner nga lain-lain sila nga mga authors. Like for example sa Isaiah, Sa lain-lain po nga mga panahon. No? Correct. Grabe. Pero matingala ka nga usara ang tumong og tuyo. Wala po magkasungay. Yes, maunay kahibulungan because kani nga mga tawhana, Giyahan. mga balaan gigiyahan sa espiritu sa Ginoo. Espiritu. Nya, pagtuon nato, gamay diri, gamay dito, diri nga libro, dito na pon nga libro, aron matuhog, madakpan og masabtan. Okay? So mauna siya no, ang pagtuon sa balaang kasulatan. Another text sa Buhat 17:11 partner. Ang pagtuon ba sa balaang kasulatan Bagong testamento, di ba? Oh, Bagong sa testamento. pagtuon ni ana kuan ba kanang palagpat ra ba? Di atong kuano lang ang mga viewers, basig na sila'y kuan, na sila'y Bible diha, pwede sila mosunod sa nga sige. kuan, di ba? Mga pinangga namo nga mga viewers nga naa karon sa live stream. Kung doon na mo'y Biblia, buksi usab ninyo. Uban ni kami, Buhat 17:11. 17:11. Okay, ningon diri. Og kini mga Hudiyo mabuot pa kay sa mga Hudiyo dito sa Tesalonika. Kay kini sila midawat man sa pulong uban sa bug-os nga pagka masinabuton nga sa adlaw-adlaw na nagtuon sa kasulatan sa pagsusi kung tinuod bagayod nga ang nga butang nga gisulti nila. Okay. So unsaon din nato pagtuon ang balaang kasulatan partner? Adlaw-adlaw. Dili lang nga sa usa ka bulan ka usa. Mo bitaw na makasusubo usahay mga kaigsuunan nga naatay mga Biblia sa atong balay, lain-lain og version. Na ay English King James Version, ay Revised Standard Version. Pero wala gibasa na ara sa aparador, na ara sa mga kabinet, giagop upan. So niingon diri ang ato ang balaang kasulatan karon, pahinumduman kita nga basahon ay nato adlaw-adlaw. Pero partner, naay uban diha bitaw nga wala na sila mudala og kanang old bitaw nga kuan. Kay kini duha man ni siya, di ba? Old Testament ug New Testament. Ang ilahang ginabasa karon ang New Testament na lang kay matud pa nila wala na ng Old Testament, New Testament. Ang ato ang kuanon ron kay nagsentro ni kang Kristo. Pero mga kaigsuonan, abi ninyo, kung New Testament lang atong gamiton, dili na nato matawag og Bible. Monobul na siya. Pero kung dalo nato ang Old Testament, mahimo na siyang tawgon og Bible. By, meaning to. Okay. So mauna siya nga ang old and new niya basahon jud kada adlaw. Now, another question partner. Unsay kaayuhan atong makuha gikan sa pagbasa sa pulong sa Dios? Unsa may atong benefits na makuha ni ana? Okay, atong basahon partner sa Juan 5:39. Okay, Juan 5:39. Unsa may mga kaigsuunan o mga viewers namo nga nagalantaw karon? Unsa may kaayuhan nga atong makita kung magbasa ta sa balaan nga kasulatan? Okay, niingon diri, matod pa diri. Juan 5:39. Kamo nagasusi sa mga kasulatan, kay nagahuna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplab kamo sa kinabuhing dayon. Gani kini mao ang nagapamatuod mahitungod kanako. Okay. Ang benepisyo di ay nga atong makita or makuha sa pagbasa sa balaan nga kasulatan is makabalot as kamatuoran o makabaton ta
o kinabuhing dayon. Pinaka-importante. Okay. So, balik ko na to partner katong gibasa nimo ganiha sa ikaduhang Timoteo 3:16-17. Kay naa usab dito ang kayuhan nga atong makuha kung magbasa kita sa balaan nga kasulatan. So makabalutas ka matuoran, makaangkon po tag kinabuhing dayon. Unsa pa gyud partner? Ikaduhang Timoteo 3:16 o 17. 3:16 ug 17. Ingon diri. Ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa badlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. 17. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Okay. So ganiha atong gibasa sa Juan 5:39, makabatuntas ka matuoran, makabaton tag kinabuhing dayon unya, dayon ang atong mga sayop ingon dira badlungon ta, sawayon ta, tudluan ta aron mahimo tang hingpit nga matarong di astubangan sa Dios. Dili tira pasagad. Adili tira pasagad, kundi pinaagi sa giya sa balaan nga espiritu sa pagbasa nato sa pulong sa Dios nga mao ang Biblia, mao ang kasulatan, ang ato di ay nga kinabuhi nga hiwi matadlong di ay na siya. Unya mahiuyon sa pagkinabuhi diha sa atubangan sa Dios, mahimo tang matarong. Unsa pa gyud partner? Juan 17:17. Oy, ang pulong sa Dios, Juan 17:17. Sa pagyud siya, gawas na atong kamatuoran, atong makaplagan, makaangkon tag kinabuhi, mahimo tang tulid, mahimo tang matarong. Unsa pagyud? Ingon diri sa Juan 17:17, balaan na sila pinaagis kamatuoran. Ang imong pulong mao ang kamatuoran. Pagkanindot partner, pagkanindot, mahimo ditang balaan basta magbasa ta sa balaan nga kasulatan. Dili lang magbasa kundi ato pong ikinabuhi. Kay ang pulong sa Dios ningon diri, ang pulong sa Dios ningon diri kamatuoran. Correct. Okay? So, now, unsa pa gyud nga kaayuhan partner? Mateo 4:4. So daghan na nga mga benefits ato makuha sa pagbasa sa balaan kasulatan. Usbon ko, kamatuoran ato makaplagan, maangkon atong kinabuhing dayon, badlungon ta, sawayon ta, tudluan ta para mahimo tang matarong, dayon mahimo tang balaan. What else, partner? 4 unsa? 4:4 sa Mateo. Okay, Mateo 4:4. Ningon diri. Apan kaniya mitubag siya nga nag-ingon, nahasulat na, it is written. Ingon no? Ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios. Okay. Unsa nga senaryo sa kinabuhi ni Ginoong Hesus? Kay si Ginoong Hesus man nag-istorya ana. Nga sa diin nakasulti siya, it is written. Kadtong tintal si Jesus Christ sa yawa. Mao. Ang mga pulong sa Biblia gigamit ni Jesus Christ. Gigamit ni Satanas. Gigamit ni Satanas, no? Unya ang tubag usab ni Ginoong Hesus ang pulong sa balaan nga kasulatan. Meaning to say, usa sa benefits nga atong makuha sa pagtuon sa balaang kasulatan sa pagbasa niini, magamit nato panalipod batok sa dautan. Abi mo partner, ang yawa bright traba na kayo. Kung ang pulong sa Dios lang mo'y atuang kunon, kabalo na siya. Bright kaya na sila. Dili na sila basta makuan. Mauna nga para atong makuan, atong madaog o mapanalipdan nato ang atong kaugalingon, kinahanglan magbasa ta og balaang kasulatan kay gamiton pud niya aron sa sa pagguba, no, sa pagguba. O sige. Correct. Correct kaya na partner. Okay? So, ang ato karong pagtuon medyo taas siya kaayo nga topic. So, kay taas man ni siya, kani karon mao ni ato ang first part. Ugma sa gabi ato ani siyang tagaan og ikaduha nga bahin. Okay. Kay mga higala namo sa kanginan ato ang live viewers karon,
ang amo ang gihimo nga program kaning gitawag og Adventist Bible Study will last only for 30 minutes. Unya ang pagtuon sa topic lang about sa kasulatan, ang balaang kasulatan, medyo taas siya. So, ato aning gi-divide into 2 parts aron nga matuhog yun nato unsa ka importante ang balaan nga kasulatan. Mao na partner nga dili gid sila makuan, dili sila magmanuko bitaw sa pagtan-aw niini o paminaw niini. Kay gikan gud niini muna giingon ni Ginoong Hesus, makaangkon ta og kinabuhing dayon. Correct. Wala namang gilain. Kay ang ato ang tan-aw ra atong kalibutan karon partner. Perti nang paita gyud dili na gyud nato dili na nato matag-an. Kay niingon si Ginoong Hesus, ako mo balik aron sa paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Wa ta kay balo basig karon gabi o basig sa sunod nga adlaw o basig sa sunod semana. Wala ta kay balo kinahanglan sa karon ni aning panahon na sa karon magtuo na ta. So, maminaw mo. Yes, susiho nato partner. Kay daghan kaayo tag benefits nga makuha gikan sa pagbasa sa balaang kasulatan sumala sa ato ang gidisas ganiha. So hinaot nga atong mga viewers karon nga nakalantaw ni aning first part, sundan ninyo ugma sa gabi ang part 2 sa kaimportante sa balaan nga kasulatan. So, sa before ta mag-prayer, ato asang ihatag ang paminawan. Si Charis J, padayugdog sa iyahang special song. Then, after that, aduna kitay closing prayer nga igahatag sa akong partner si Elmer Rodel Sumilhig. Holy words, long reserved for our walk in this world. They resound with God's own heart. Oh, let the ancient words impart. Words of life, words of hope, give us strength. Help us go in this world we're very wrong. Ancient words will guide us home. Ancient words ever true, changing me and changing you. We have come with open hearts. Oh, let the ancient words impart. Holy words of our faith, handed down to His age, gave to us through sacrifice. Oh, heed the faithful words of Christ. Only words long reserved for our walk in this world. They resound with God's own heart. Oh, let the ancient words impart. Ancient words ever true, changing me and changing you. We have come with open hearts. Oh, let the ancient words impart. Ancient words ever true, changing me and changing you. We have come with open hearts. Oh, let the ancient words impart. Ancient words
Okay, salamat sa matahom nga awit. Actually, closing song na to siya. Sa ako ang pinangga nga apo nga naa sa Cebu, si CJ Padayogdog. Karon mga pinangga na mo nga mga viewers, mag-ampo ta. Kauban na sa akong partner, si Elder Rodel Sumilhing. Okay, mag-ampo ta. Among langit nun, pinanggaon, maluloy-o na mga Diyos. Kami nagapasalamat kanimo ni ining kahigayunan nga kami nakatuon, imong balaang kasulatan. Kuyog sa among mga viewers karon. Panalangini usab sila o among halangdon nga amahan. Ayaw sila patumbayae ni ining panahon sa pandemic. Mao ni pinaka-importante nga topic usab nga amuang nahisgutan karon ang imong pulong na sulat balaang kasulatan. Bugkosa kami sa imong taong pagpakamaayo o pagkamayuha kining mao nga programa aron ang tanan makabati niini makaangkon usab niyan ang imong saad kinabuhing walay katapusan. Salamat sa mao nga programa o kini among gipasalamatan inubanan sa iluan sa mga sala sa pangalan lamang sa imong bugtong anak nga Ginoong Hesus nga among bugtong maluluwas. Amen. Amen. So, natapos na ang ato ang unang episode sa ato ang program. May continuation pa na. Yes. Padayunon gihapon na nato. Matagabi ini siya from Monday to Friday. 8 o'clock in the evening up to 8:30. Karon sa dili pa ta mo mubabay partner, ako sang basahon ang ato ang mga comments din sa ato ang mga viewers nga kauban nato karon. Ni adire si Gina MTCC. Actually si Ihada Gina Navarro na Canlaon City. Ingon siya, good evening. Nya do na po'y watcher dire, wala siya comment pero ingon dire iyang ngalan si Bibs Villegas Manggobat. Thank you for watching, Bibs. Salamat kayo. Ihada Gina, salamat po. Then, Pastor Eugene Tadina, ato ang district pastor sa San Carlos City, ingon siya, praise God sa imong ministry, Ma'am Joy. Oh, dili ra ni ako, Pastor. Kauban ni sa akong partners, akong mga anak, ato ni tanan. Okay? So, daghan kaayo, no, among director dire, si Maureen Gonzales. Then napo may mga staff dire, ha? Kay naapa gyud dire si Krishina Pindon, ingon siya, good evening. Then si Charina Tanasan Mayagma watching, wala lang siya kuan, wala lang siya comment. Then si Sister Rolando Nanit Luwagi watching pod siya. Si Michael Laraga, teacher ni siya sa Quezon National High School, ingon siya, good evening, God bless. Okay? Thank you, Michael. Thank you. Then, si Ryan Laranyo, ang church pastor sa San Carlos City Central Church. Ingon siya, good evening. Praise God. Nadayon na jud ang Dream Ministry ninyo, Mama Joy. Salamat. Pastor Ryan, amuan ni, atuan ni. Intrabya ka ni, mag-guest po ka dire. Okay? Then, si Grace Mahilom, niya siya, good evening. God bless. So, sa pinaka-pick ganiha sa ato ang mga watchers, ato viewers, 14 sa ato ang initial nga episode. So, salamat. Hinaot nga, kaning nag-watch karon inyong padayonon pag-watch, i-review, no? Dayon, i-share. I-share na to para daghan pa ang makaabot ni ini nga, maabtan ni ini nga mensahe sa ato mga kaigsuonan. So, remember, part 2 tomorrow, mao gyapon ang balaang kasulatan. Atong una-unaon nga dili lang kita nakinahanglan og kaluwasan. Kitang tanan nakinahanglan og kaluwasan. Muna nga i-share nato ni. Yes. Okay? So partner, time na. Okay. So, nining kagabion, mubid goodbye kami samantala, temporarily, but we will see you tomorrow. So partner, tell the world now. Bye-bye. Bye-bye.